kanang pastor, ako pangutana ba asa mabasa sa Biblia ang bisan sabaw sa baboy gidumtan sa Ginoo? Usa man na pag-istorya na? Okay, kung mag-iskot kag sabaw, nasa Isaias Kapitulo 65, no? Sa iyang bersikulo 4 ug 5, nagingon. Nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong ug nagapuyo sa tinago nga mga dapit, nga nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw sa mga dulumtanan, okay, ug ang sabaw sa mga butang nga dulumtanan anaa sa ilang sudlanan. 5. Nga nagaingon, maglain ka pagtindog sa imong kagalingon, ayaw pagduol kanako, kay ako labing balaan kay kanimo. Kini sila mao ang aso sa akong ilong, usa ka kalayo nga nagadilaab sa tibok nga adlaw. So, katong nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw niini, labi na ning mga dulumtanan, ang sabaw daw atubangan sa Ginoo, sila daw sunog og daw aso. Okay? Mo na siya nga magpalayo kamo kanako kay ako balaan. So kibali alang sa mga tawo nga katawhan sa Dios nga matawag natong mga balaan, gidili gid pagkaon sa unod sa baboy bisag sabaw niini kay makapahugaw kini alang nato. Kay kung ang Ginoo pay pasultihon, matud niini nga bersikulo, palayo kamo kanako kay ako balaan. So muna giingon sa Isaiah 65 bersikulo 4 ug bersikulo 5 igsoon.